Kapin 1,000 kilo sa kalabasa giharvest sa mga mag-uuma sa Egbo didto sa Barangay Tamyon sa Dapitan City. Alang sa dugang detalye dawaton nato si Regine Cabilin. Sa panaghugpong ug pakigbisog sa mga mag-uuma sa Egbo dinhi sa Tamyon, Dapitan City, mitumaw kining maong mga produkto sa ilang umahan. As you sow, so shall you reap. Kini mao ang ipamatud-an sa mga mag-uma sa Tamyon Egbo Farmers Association human sila miani og kapin 1,000 ka kilo sa kalabasa sa ilang Egbo gulayan. Ang maong asosasyon gilangkuban sa tulo ka bahin sa mga mag-uuma kinsa hiniusang nagtinabangay sa pagtikad sa tulo ka umahan nga nahimutang sa purok mahogani, purok bitaog ug purok nangka sa nasangpit nga barangay. Si Mrs. Rachel Dagpin, ang gitanyag nga overall leader sa asosasyon, mapasalamaton og dako sa paghimugso sa Egbo sa Barangay Tamyon ug malipayong gipamahayag nga sila daghang halin sa ilang produkto. Tamyon Egbo Farmers Association, nagdako ming pasalamat nga inani nakatukod og Egbo diri sa Tamyon kay usa na sa makatabang ang among kalabasa nga daghan kaayo kani ikalima na ni nga harvest, lami kay siya ang produkto namo kay kuan kanini ang silabol kaayo daghan kay mighalin aning niya siya. Gawa sa ilang gaunang produkto nga kalabasa, aduna usab sila'y tanom nga talong, okra ug radish nga ila usab nga gipamaligya. Dugang pa ni Mrs. Dagpin nga dako gayud nga tabang ang ilang gulayan sa mga mag-uuma, ingon man sa mga lumulupyo sa ilang barangay tungod kay dili na nila kinahanglang muadto pa sa syudad aron mamalit sa mga utanon, ilabi na karon sa panahon sa pandemya. Ug niini, iyang gipasalamatan ang gobernador sa probinsya. Dayon, dili lang yung nga kalabasa kun dili na pod may mga ginagmay nga ikatampo ani radish. Dayon dako po ning ikatabang diri sa Barangay Tamyon kay ang taga Tamyon diri na manguha sa amuha og mga utanon, di na maabot dito sa dapitan ba labi na karon pandemic. Kuan dili na sila magsigig adto sa syudad. Daghan kay mig pasalamat aning programa sa gobyerno ni gobernador kay dako gyud ikatabang diri sa Barangay Tamyon. Gikan dinhi sa Tamyon, Dapitan City, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Katawhan sa Zamboanga del Norte magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.